Ika 121 kasumaran sa adlaw sa pamuong gisaulog pinaagi sa pagpahigayon og job fair nga gidag sa usab sa mga nangita og trabaho. Gidunganan kini og lihok protesta sa nagkadiyang hugpong sa mga mamumuo. Samtang nagmalinaon ra sa kinatibukan ang kasaulugan matud sa kapulisan. Ani ang report. Pasado alas 9 ng buntag nagtagbo ang kaniyang grupo sa mga mamumuo uban ang mga support groups sa downtown area sa Dakbayan sa Sugbo. Gisinggit nila ang mga sentimiento sa labor sector lakip na ang pagpangayo sa usa ka gatos ka pesos nga wage recovery isip hinanaling ayuda sa matrabahante nga apektado sa inflation o pagburot sa presyo sa mga palaliton. Dili paigo gusto nila nga maangkon ang 750 pesos nga across the board wage increase aron mahimong 1,200 pesos na ang minimum nga suhulan sa mga mamumuo. I-plus ning 750 kay gipangayo man nato wage increase across the board. So appeal na niini ang mga over sa minimum nga nagdawat og suhulan. Gawas nini nabala kausab ang mga mamumuo sa walay kasiguruhan sa ilang pagpanarbaho tungod sa sunod-sunod nga retrenchment. Ang uban nakatrabaho, nakanegosyo nga ginagmay, ang uban is wala gyud. Sa record sa partido ng manggagawa, maabot na sa kapin 8,000 kamatrabahante ang nawagtangan sa ilang trabaho. Sa 8 ka makumpanya sulod sa Mactan Export Processing Zone, kon maps sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato sa spokesperson sa partido ng manggagawa, Dennis Derigi, nga nagsugod ang pagpanangtang sa mga trabahante ni atong buwan pa sa Nobyembre. Ang ilahang rason tungod sa crisis sa kalibutan karon nga hinay ang ekonomiya. Samtang base sa opisyal nga talaan sa Department of Labor and Employment kung DOLE 7, mukapin sa 900 ka matrabahante ang na-retrench gikan sa Enero hangtod sa buwan sa Abril. Apan sa miaging tuig mukapin sa 4,000 ang nawad-an og trabaho. Nahatagan na matod pa nila og intervention pinagi sa livelihood orientation uban usab sa ayuda gikan sa DSWD. Pero nagpabilin gyud ta nga lig-on. We are very resilient and usa na sa atong makita nga sa katong panahon nga naglisod gyud nakakita sa ta sa mga kompanya nga grabe kaayong nagtabang sa mga trabahante. Sa pagkakaroon, buwan sa Abril nakatala ang DOLE og 4.08% nga unemployment rate nga gihulagway nga miarang-arang itandi sa 5% sa nakalabahing tuig. Hinuon wa pay latest sa Central Visayas. Daghanang namalik sa trabaho pod, unya daghan sad kaayo gani ang ubang mga kompanya naglisod nagpangita sa mga trabahante. Aron matubag ang kawalay trabaho, nagpahigayon og job fair ang DOLE uban ang TESDA, LGU sa Dakbayan sa Sugbo ug ubang mga labor stakeholder. Ang 54 anyos nga si Bernardo Rias na en contract sa iyang kanhi trabaho. Ang usa sa namasin nga makakaplag og trabaho aron mabuhi ang iyahang mga anak. Unsa ka mahinungdanon nga doon natay trabaho? Marugay makatabang ko nga mabuhi sa kong pamilya. Aduna usay mga bagong graduate nga sama ni Mary Joy Talidasan nga gikan pas Mindanao ang nagkugi sa pagpa-interview kutob sa mga booth aron duna siya option. Dako pud nga opportunity para sa ako kay fresh graduate man pud ko. Yes. So pressure na kayong magkatrabaho gyud? Yes sir. So much pressure putan mi sir. Ganahan lang ko matabang sa ako ang family. Matod sa usa ka HR manager nga advantage ang adunay work experience apan mudawat usab sila og mga fresh graduate nga mamahimong matudluan. Fresh graduate are welcomes kasi sir pag po SA sir. So yung pong yung mga nagtitinda sa mga boutiques namin or sa dep store, tinitrain naman po sila. Adunay 6,393 ka mga job vacancies ang gitanyag atol sa job fair. Nag-una ang customer service representative, ESL teacher, sales representative, financial advisor, janitors, operation team leader, technical advisor, cashier, outbound sales agent ug ninja riders. So kadalas 2:50 kaninang hapon, 38 pa ka mga hard on the spot apan gitinguha sa mga nagpasiugda nga gatusan ang mahatagan og trabaho sa job fair. Samtang gilagway sa DOLE nga dako og natampo sa ilang mga programa ang pagpakigalayon sa mga LGU sa pagmugna og trabaho. Usara gyud labor management ginganan nato og government or one. Samtang gihulagway sa Cebu City Police Office nga malinawon ang pagsaulog sa Labor Day. Peaceful naman, wala naman silang violent na ginagawa. So controllable naman.
Sa Eastern Visayas, libuan usab ka mga trabaho ang gitanyag sa gipahigayon nga job fair sa Tacloban Convention Center. Matod ni Dole Regional Office 8 OIC Assistant Regional Director Norman Oyvico, dulan usa ka libo ka trabaho ang gitanyag sa mga local employer samtang kapin 6,000 ka trabaho gawa sa nasod ang gibuksan sa publiko. Lakip sa gipangita sa mga nasod sa USA, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Japan, New Zealand ug Brunei. Ang engineers, managers, photographers, nurses, drivers, mechanic, electrician, welders ug painters. Kauban si Cleoper Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.